So mga bata pa man gud mi, kaning gitawag lang balihaw diha sa ubusan diha may manglabas sa una mga ligo tong mga virgin pa mi o kanang eskwela pa mi sa nag elementary. Kinsay naka-remember ani nga kahoy diri sa kuan balihaw nga labhanan na pag minyo na mo. Sure. So mao na siya procedure guys para kuan tulo ka adlaw daw na siya or 2 to 3 days. So pwede nato sa i-demo para makita nato kung kanang para ahagin ni siya para ba di sa kabaw o pwede po sa tao. Nara siya guys. So, so na italimughat diri ko ipakita nato kung paraahan ni siya nga tambal. Unsa man nga sa tambal? Para tambal sa iyan. So pwede i-open, pwede abrihan. So gikuha nila dito sa lasang kay para kuan daw para sa talimughat. So ang kuan ani procedure daw ani is ilang pakuluan dito sa kalha. Kasabanta ni abri daw. So abrihan sa nato siya guys no mo ni giingong talibughat. So ginagmayo ni siya. Atong ato lang siyang ipakita kay murag wala ta kay ning watay kabang kaagan pero sa amo manggod sa una mga tiguwang pami tung na pa hong lolo mga sa mga manubo kani gyud makakita ay guys ang lolo ilang kuan latan usahay pud aw latan na ba kanang pakuluan tapos tambal siya mga uban nga sakit nga tinuha mga traditional medicine traditional treatment based in kuan ani na pud dadere agto ta didto ka angkol so atong tan-awon siya kung unsay ang gibuhat kanang yugo para sa kabaw kung unsa pud procedure ani na pud og para ba ni sa karabaw niya or iyang ibaligya. So agto na to sangkol guys. So guys, so naana sangkol ako atong susihon sa og pangutanon kung sayon ra ba na siya buhaton og unsa man nga kahoy kul? Perkata. Pero bisag unsa nga kahoy na? Bisan usa basta por mapuli mahimong yugo. So pila pud nimo sa kadlaw or pila ka oras adto sir human? Kini Tulog ka adlaw na. Tulo ka adlaw. depende sa kadakon. Kung dako siya nga gamot, isa ka adlaw, ang tulo ka adlaw. Gamot siya nasa sa parkata guys kanang buhat ng angkol para sa yugo. So mo na siya procedure guys para kuan tulo ka adlaw daw na siya or 2 to 3 days pag straight ang pagkuan angkol kanang pagtrabaho. So guys mo ipakita nato ang finished product. So pag inaan ni siya pag mahuman na gid siya kani siya gamit na siya kaayo murag sibaying gamit na gid. So mo na ni siya yugo. So pwede nato siya i-demo para makita nato kung kanang para ahagin ni siya para ba di sa kabaw o pwede po sa tao. So guys atong i-demo karon kung unsa gigamit atong gibuhat ni angkol kadung giingon namong yugo. So para makita nato guys na ang tutorial kung saan paggamit sa yugo. Nara siya guys. No kung manapoy magpabuhat sa imuha kul ana magpakuan pug ka. Tagpila kay kun ana nimo? Na 250 ang kuan libor. 250. Pero kini bisan 1,000 to 1,005. 1,005? O ato. Depende pud sa kahoy. Hindi sa kahoy. Kung gabukon Gabukon ka brato ra. Paraha man pud na siya kul. Kani? Bulo sundang. Sige daw. So kani pud siya guys, puli pud kuan pud ni. Pwede pud ibuhaton sa pulo sa mga sundang or guna bisag unsa pa. Kuan pud ni siya no di ba? Gamot gyud kasagaran or gamot gyud tanan ang buhaton sa mga puluhan og kanang kuan kol. Kanang gamot siya guys, tanan nga mga klaseng kuan kanang puluhan or yogo, gamot gyud na siya tanan. Sa mga ubang kahoy kanang mga kuan siya, dugay madaot. Nara ni siya para sa puluhan sa sundang kanang gigamit ni angkol pero wa man ay pulo yata nimong sundang kol. Hello! Subscribe na ta sa atong YouTube channel karon kay weekly ta mag-upload og mga videos o tutorials o mga adventures kauban namo ang mga barkadang mga pasaway si Baying rahong kauban karon so far kay mga kauban mga professional naman to na anay maestra nanapuy ka ng kuan atindera nanapuy kuan basta mga professional na sila kami na nabilin ani nga walay nahot. Sure. Kami na lang ni Baying diri nga nagpabilin diri sa among barangay pero happy gihapon kay tan-awar ang lugar kinsa may dili maganahan ani. Di ba? Guys, moagto ta dito karon lante kay interviewon nato sila kung unsay estado sa ilang panginabuhian karon about sa kuan unsay naitabang kuan benepisyo sa 4Ps o uban pang ayuda gikan sa gobyerno. Agtuon nato karon kauban si Baying.
See guys. So naay tunaan guys, so mailang gid nato nga wala say tubig kiting init na El Nino. El Nino na siya wala say tubig. Kani di na gid sa pwede matunaag kabaw kay uga na kaayo, murag kami uga na kaayo. So na ni abot na gid tapod diri sa kuan. Kauban nato si Balel Baying. Si Baying na pud atong kauban karon ning anhita diri kay para interview nato. Ang nakapuyo kining balayan ni baboy. So mga bata pa manggod mi, kaning gitawag lang balihaw diha sa ubusan diha may mga labas sa una mga ligo tong mga virgin pa mi og kanang eskwela pa mi sa nag elementary. So agtuon nato bisitahon nato guys para ma-relieve pud ang atong kuan sa kanang kaagi sa una tong mga bata pata. Kauban nato si kuan Lola Baying, si Baying. Go na guys. Naamam, naay tumboy diri. So guys, so naa na ang balihaw nga dako na gid siya no, murag kaidaran murag magulang pa ni sa kuha kani nga balihawan ni. So diri mi nangaligo sa una guys, mga bata mami elementary. Daghan kay may mga batang 90s nga diri kada Sabado or Domingo mag-ipon dinha siya guys. Magdasok pi dinha. Huying buhi pala gini nga kahoy, mo rin ning kahoy sa una. Hala. Ting tanawa ring na pa gini sa una mga 10 years old pa ko sa una. Na. So guys, ipakita na ako ano sa una mo ni among tungtungan. Buhi pagid siya. Buhi pagid na siya. Kung kinsa naka-remember aning gitawag nilang balihaw, sa una diri ta mga ligo manglaba, pagsugoon ta sa atong mama, manglaba ta bisag duha ra ka sinina atong dalon diri mapabi-abi ta nga manglaba kay magdula ra di ay diri, di ba? O nay mga bata karon guys. Karon videohan ta na guys, ipagsisikaso ta na. Kung kinsa naka-remember ani nga kahoy diri sa kuan balihaw nga labhanan na pag minyo na mo, sir. Ay, madam. Dito, dagang gulayan. Gulayan! Dito. Kinsa man na play? Ilay. Ano mo? Meanwhile, Nalabay rami diri no. Pag to sa mi dito sa Pikas balay dito sa naikuan dos andanas or nice second floor. Pag to mi dito sa Pikas murag arangan to kay murag elevated ang balay. Na isa taas ato naikuan na ay elevator, escalator kompleto na apoy flat screen 5 kabuk na sa taas dito. Main ingredients sa chinilas or giingon nilang rubber, main ingredients. So, morning finished product, so maoning kuan raw materials ang rubber. So, ang tuon na to ang rubber nga kahoy basig wala mo kailan no, char. Naarang rubber, mo na rubber guys. Mo na rubber nga kahoy. Popular kay na diri sa Mindanao, mo na isa nga popular nga kahoy ginakuhaan na diri kanang kuan duga para makulikta ning giingon nila. Namihuman nami karon kay among tuyo man gid unta kani nga balay, so magkuha mi or magpalit mi og kanang hidjup nga tuba. So to ay mga laki murag tag-isa gid mi guys. Hala oy. Asa may ako diha day oy. Tag-isa gid mi ani. Kaya akong istoryahon. Okay, manguli nami kay murag hapon na murag mudag-om na pud makita man natong panahon no, grabe ka ngit-ngit na. So unsay masulti nato karon bay nga human na ta? Unsay masulti na to? O nga kanang pauli na ta. Ano ba? Kublo. Wow. So guys, bye-bye. Bye. Sa pinakakalaang kuan, mga 70 years na siya ng balihaw to.